Pamuka si kunit og kamot, mura nga bayot. Ay, sa mong pagkuan, bi. Tama na, oh. Chika. Kana bay bantamweight bay. May pero yayay. Mamods pa kayo ay pakay part. Kasi una mo ato dra. Ikaw na. Ay, pamuno ako na lang. Sige, mo na, mo na. Uy, day, kita ka tong lalaki ganina. Kapansin kayo nga. Gani mo murag buang. Ah? Sig natin tayo. Meron ko kabalo gani. Ako buskin sin, unsa kay gibuhat nga nagbalik-balik ra man na dira. Sige, kapansin kayo, no. Kaya asap na niyang mo bisig padulong nga diri, oh. Wala gyapon ni bay. Wala na na. Sus, Nya, nya, hilag. Wala kido. wow. Kawal ko apang day nya ano sige ra makabais-bais dito. Sige, oh, man, nik bakit para mapansin ka. Wala sa balik ng kon pansin na ko na. Oh, sige daw, sige, sige, sige. Pangalan na, ang pangalan ko. What's in learn? Bantay ang nino nimo. Tawa, day, nibalik na po. Unsa day problema nimo yang ano sige makag-agi-agi diri ah. Wala lang good kanang gusto lang. Manyakol makay ka. Di ani mo eh. Manuhod man ka. Di na ko sa isabi. Susitaw di tanawan si paana. Patay. Yun na lang Facebook bi. Nya ka po ni ngaya oy. Tagang. Mo nang dapat sa mga manyakis. Mistake ta mga kayo. Mga putot biya. Wow, maulo po si mong kataas oy. Kailan mong Sam? Kinsa man na? Samok! Padulong diri yo. Nga, unsa man? Pa man. Wala, pre. Ikaw na po daw. Sige daw, sige daw. Isa ka buok magbadyo nagulaw-gulaw og buhok. Yak, dumakag naong uy. Napoy buhok na murag igit oh. Yati day manyak kaayo. Tay! Ano man mo? Ikaw, ngano ka? Nadagma ra ganit ta dire. What? Bawa diri bi. Wawa. Kita oy. Tanga man kay ka oy. Kita oy. Mo kakapurma. Murok mong kaspa wa nga ka. Wala mo lang. Na. Salamat ka. Dito na din na ko yung padulong diri o dako kay glawas. May nguton nyo gang. Ano unta kay pangayoon sa inyo ba? Unsa man ang klaseng pangayo ya dili bi may muhatog bisan kinsa. Ah, mau bagang? Taysa na ha. Ali sa mo bay. Tugaya sa di mo eh. Naman. Patag singko bi. Hindi ko. Singko ba sa di ko? Sus, nya kabalo na mo gang unsay mabuhat nako og dili mo hatag sa gusto. Unsa day mong gusto ya? Inyong Facebook. Facebook ra daya dara ya o dara ya. Isa-isa lang sa isa-isa lang sa. Hindi ko siya. Bright mo kayo, bay. Bilog iyang utok na rasatiyan.